muna sila. Isa po na kung sa Highlands bitaw sa Tagaytay. Ani kaya ang style sa Manila. Morning guys, uwing me sa Inaming style dito mga buntod kaayo. Kindis Foothills diri sa Barangay Datagan, Pagadian City. So nami sa Kindis Foothills guys resort. So kani siya guys, bag-o lang ni namo na discover diri for adventure. So ang Kindis Foothills Resort na entrance fee 30 pesos mga bata, sa mga hamtong 50 pesos. Sulit ka diri guys, tungod kay presko kaayong hangin, peaceful, ug duol siya sa Kindis Cave. So diri sa ibabaw guys, na diha ang swimming pool, kaning hagdanan diri ang entrance and exit diri sa pool, diri sa resort. Ganang naay atop diha guys, o mo nang swimming pool guys, napud sila yung mga cottages diri guys. So presko kaayong hangin diring dapita guys. Left and right guys, na sila yung mga cottages diri sa babaw. Ang nakanindot lang ani nga resort guys, kana siya sa buntod. Then ang ilahang pool or swimming pool naa sa buntod, overlooking kayo naa sa habog or buntod ang ilahang swimming pool ug ang mga cottages. So makita nimo ang view sa mga kabunturan, sa mga palibot diring area ha guys. Makita gyud ninyo ang mga views, nindot nga mga views panan-awon diri palibot sa maong resort guys. So diring dapita guys, dili ni ingon nga lisod anhion guys, tungod kay diri ang entrance guide guys, paingon sa sulod kani nga hagdanan. O diring dapita guys, dili ingon nga lisod anhion tungod kay simentado ang dalan. So karong buntaga guys, daghan kaayong nangaligo. Daghan kaayong nangaligo diri guys. Makita man ninyo daghan kaayong nangaligo diri, mostly sa mga kabatan-unan, peaceful diri nga area guys. So mo ni ilang dalan guys, o nindot guys, simentado na og presko kayo ang hangin nga imuhang malanghap diring area ha guys. Ug dapita guys kani nga dalan guys, paingon ni siya sa Kindis Cave. Then mo ni ang kinatibuk-an sa maong resort guys, naay mga swimming pool sa taas guys. So nakita man ninyo nga pataas gyud ang iyahang area o structure aning swimming pool or resort. So naagyod siya sa buntod, makita gyud ninyo nga naagyod siya sa buntod guys. Sayon na kani siya dumdumon guys, kay ginharan na siya paingon sa danlugan, paliko mo paingog datagan, then pa street ra. So makinsa tong mag-enjoy din ha. Isa tong wala pa nakaanhi, try ninyo guys, kay presko kay diri og walay saba siya guys, peaceful kay guys. So nami diri guys, kung mga amiga nagpa-picture mi diri, kay first time ko namo ni nga pag-anhi diri guys. So nagpa-picture mi diri dapit sa hagdanan sa mga entrance guys, pa-picture mi diri kay first time po namo pag-anhi diri guys. So try ninyo glaag diri guys, adventure mo diri guys, kung kinsa toy manhi kay presko kay peaceful kini nga area guys. So nice place kay diri guys, anhi mo diri og pag-enjoy mo sa inyong barkada. Good luck guys, thank you, subscribe, bye.